Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ani ana usab kita nining atong tulumanon sa kahanginan. Si on A Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw karon nga Lunes, September 8 may higala, no? Pista ron diris tampukon. Diris tampukon dos tapon, no? Muna mo adere kana bitang ayungon dayong naigamay nga sapa, dig tapon ana muna na tampukon dos. Unya gitawag namon adere sa ayungon og tapon. Nya pista ron adlaw gani mo pay paghuman na mo paniudto. Kaluoy Ginoo, nabusog-busog po rin taong ginagmay. Bisan ginagmay rang ginagmay makakaon-kaon naman kita. Ulo juta ra naghikay may gala kay duol mang kining tapon duol man guni sa lungsod sa Ayungon. Muna nga kanang usually ang katurag yung mga tag-iya kay ang atong kuanderis tapon private man guni. Private man guning kuan dinhi kanang iyahang kapilya, no? Kanya pero amo rang misahan kay dili na mo misahan kada bulan kausara kay pista man no muna nga ang nagfiesta gyud at katura po din tao mga tag-iyas kapilya pero sige ra niya pero ang maong pista gi kuan na pod gi kanang gi-accept na po din taon sa barangay, no, ni Kapitan Junjun ug ni yang Mrs. si Alice nga kini si Alice, no, muna nga okay ra gihapon ang kapistahan doon ang mga kalibukan. Tama na, no? So karong adlaw may gala ang kapistahan ni sa Mahal nga Birhen Mahal nga Birhen kuan karon may gala, no, Feast of the Immaculate Conception. No? Arita manghigala sa kining kuan manghigala kining CBCP News, no? CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. December 9, Martes karon manghiga, dili Martes. Lunes karon manghiga, December 8, Lunes karon, no? Official Vatican documents can now be drafted in languages other than Latin. No, sakik ang naandan gud manghigala sa mga Vatican documents, Latin gid na. Pero karon pwede na nga himuon nga Italian o English o Spanish. No, kay si Pope Francis kuan man ni siya kanang Amerikano man ni siya. May kaysa in English pero may pud siyang mo Spanish kay na-assign man siya dito sa Peru, no? Na-assign man siya sa Peru. Unya kapos siya Latin, no? So official Vatican documents can now be drafted in languages other than Latin, English and Spanish. Laing balita may higala gikan kapon kini sa Vatican, matud pa si Pope Francis niingon siya nga gulang-gulang na ba po ni si Pope Francis manghigala. Ingon siya nga naghuna-huna ba ako untang mo retire na, no? I was thinking of retiring but instead I surrendered to God, no? Sa ato pa ang imong pagbuot mao'y matuman ana, no? Kay kung si Pope Leo pa paoy pangutanon ingon siya nga ka-retire na ba ako, no? Pero ang iyang pagbuot mao'y matuman unya kay gitagaan pa man sa extension so padayon pa siya sa iyahang pagkasanto papa, no? Kay pila lagi edad ini ni Pope Francis, gulang ni Pope Leo, gulang-gulang na baya pud tuon. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no arita mga higala sa atong Saint of the Day. Sa ako nang ginaingon adlaw karon nga Lunes, pitsa utso sa bulan sa Disyembre. Lunes mahigala. Bueno, ang atong patron excuse me, no? Ang atong patron karong adlaw mao ang Mahal nga Birhen mismo, no? Ang Mahal nga Birhen, no? Ngano man unsa may kalakis Mahal nga Birhen. Karong adlaw Solemnity of the Immaculate Conception.
Buti pasabot nga sama sa iyahang anak ang atong mahal nga birhen gipanamkon usab nga walay buling sa sala. So kinsa man ang nanamkon? Si Santa Ana. No, si Santa Ana may nanamkon. Unya nga walay buling sa sala. Ngano na mangutana madahan, no, nganong magmadahan-madahan mamuana kay by virtue of her son. Kay ang iyang anak gipanamkon man nga buling sa sala, ato pa ang inahan pun gipanamkon pun nga walay buling sa sala. No, kay kun ang inahan ang makasasala ng daan. May mugulay buling sa sala nga doon naman salang panunundon, pero wala mahal. Kaya gipili man gyud lagi ang mahal nga birhen. No, unya matod palagi so karong adlaw atong gihinumduman gihimuan sa iyang kapistahan ang atong mahal nga birhen nga gipanamkon nga walay buling sa sala. In English, Solemnity of the Immaculate Conception. Okay, hala no? So ari ta manghigala sa ato ang topic. So may atong topic karon no. Ang atong topic dili topic. Mamo or man ano, topic. Kabahin sa Holy Week. No, kabahin sa Holy Week, no? In Western Christianity, the Latin Rite, Holy Week is the 6th and last week of Lent. The 6th and last week of Lent, beginning with Palm Sunday and concluding on Holy Saturday. Muna siya Holy Week. Pagkaugma, dili naman na. Unya, there are 7 days of Holy Week. No? Monday, Palm Sunday. Dayong Holy Monday. Dayong Holy Tuesday. Dayong Holy Wednesday. Gitawag ka na og Spy Wednesday. And then Holy Thursday. Dayong Monday, Tuesday. Gitawag din Good Friday. Dayong Holy Saturday. Dayong Easter Sunday. Ayan, no? Ikawalo na. Pero ang Holy Week yun, 7 ra ginakadlaw. Kuto ba na sa Holy Saturday? Kapag Domingo, Easter naman na. Dili na Holy Week, Easter na siya. No? Unya, great deeds were done by God during the week. No? Natupadako kayo og kahulugan gyud ang mamana ang katumanan. Ang matud pa Holy Week mao kana ang katumanan, no? Great deeds were done by God during the week. No, sa ato pa ang atong Ginoo naghimo og mga dagkong butang panahon ni anang simana. It is a time in which we gather to remember and participate in the Passion of Christ. The Passion is the final period of Christ's life in Jerusalem, which spans from when he arrived in which to when he was crucified. Now, there are 3 important days, no, sa Holy Week. Triumphant entry. Ang premier, ang tulog yun ka mga importante kay nga adlaw during Holy Week. Unsa man? Ang una is triumphant entry, no? Ang madaugong pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. And then Monday, Thursday, no? Kana bitang the command of Jesus to love one another. Kaya kana Monday, mandar. And then Good Friday. Ayan. No? Unya, ang Holy Week, sa Holy Week, doon na kita mga tradisyon nga gisunod, no? Doon na kita bisita iglesia, visiting and praying in at least 7 church. No, doon na uban nga nagkuan mahigal na nagdebosyon no? Kana bang bisita iglesia, no? Pero ang usara pod ka simbahan may gibisitahan dili. 7 gyud na niya. Unya reflect the cross in your life. No, dato pa imong sa pagbisita kay iglesia, visiting in at least 7 churches, imong gipamalandungan ang imong mga cross dining kalibutan.
Unya kanang travel diaries of a woman named Egeria or Etheria was a nun who documented her pilgrimage in the Holy Land in the late 4th century. Na kanang kini si Etheria mga higala, usa ni siya sa mga nakapasugod gyud nga nahimong worldwide kining gitawag natong kasaulugan sa Holy Week. Kay niadto man ni siya sa Roma. Niadto siya, nagpilgrimage siya sa Holy Land. Dalito niya. Nakita niya dito na naay mga kalihukan panahon sa Semana Santa. Muna iyahan report. Muna nga nagsugod na dayon nga doon na mga kalihukan panahon sa Semana Santa. No, kining diary no ni Kuan na usa ka babae nga gingalan og Etheria. Abi no gamay nga higot-higot mga higala no. Kini bitawng kabahin ba sa Holy Week ba? Na dito sa kuan sa una manhuyod sa una dili pag-unsa no kay ako manhuyod nun madyug ko mahigala. Mula ko nataos manhuyod dito ko nataos sa Davao kay medyo pod ba na nanimpala ang akong mga ginikanan dito sa Davao dapit sa may Panabo. Muna nga dito ko natawo pero when I was at the age of 3 nanguli na may buot na ko pero nadugay pa. At the age of 3, nanguli mi. Unya dito na nga nahimo na kong manhuyod noon. No, dito no. Unya sa nagtubo ko dito sa kuan sa manhuyod na nakasilingan ko og kana bitang taga Dumaguete. Pero ang iyang asawa naa diri nagkuan. Naa diri nagmaestra sa kuan mga Pariñas. Unya, medyo may pagkarelihiyoso sila. No? Unya, ang ilahang anak na amigo na ako, maoy mudaldal na ako og simba. Na ilabi na gayod panahon sa Semana Santa. Maoy mudala namo ba? Mudala namo mga barkada. Ug mutoy nahimo na namo nga kana bitong tradisyon sa mga Batanon. Nga ang among tradisyon kana sa Semana Santa, magkuan mi kanang mamrosisyon. Kaya sa una, karon dili na ganit yun kayo. Sa manhuyod sa una, makitaan gini mo ning daghan kay mga taga-babaw nga manubong kay mo apil sa mga prosesyon. Pero karon pag abot mga higala ni ining fundamentalism, nahimong nadaghan na kayong mga dili na Katoliko sa bukid. Kay nadani po ng taon sa mga pagtulon ang gitudlo sa mga fundamentalist groups muna nga di na kayo daghan. Kung daghan ra man gihapon, pero di na gyud ingon sa una nga palindaghanan gyud kayong mga kanang mga taga-babaw no nga manugbong. Karon di na gyud tanto. Kay tungod lagi nga nagkajutay lagi ang mga Katoliko sa bukid kay nanulod naman ng daghan kay mga relihiyon kini bitaw mga fundamentalist ba. Daghan man pod ang nadani. So muna nga kuan ra pod kanang nahimo ra pud gihapon nga kuan kana bang nahimo ra pud intawon nga kuan kana bang ang fundamentalism medyo daghan pero jutay-jutay na pero kami mga bata ako no kuan gyud ko Katoliko gyud ko nga nadani lagi ko akong kauban na kuan kana bang taga Dumaguete nga medyo doon na may pagka-relihiyoso gamay. Mga pilgod may manghigala. Mga pilgod may o kanang gitawag og kalihukan sa kuan. Mga pilmi og kalihukan sa kinibang Semana Santa. Kabalo kag unsa among tubag. Bayad-bayad sa sala. Mo po ni among namatag kahayag. Bayad-bayad sa sala. Kung ano ana, no? So, muna to nga, sige na gyud nga nagkuan, apil sa mga kalihukan, o gani, nahimo gyud to namo nga tradisyon mga Batanon. Gani ana, no? So, muna nga, amo ta kong ipasabot, nga nung ako nang ipasabot, nga, kinahanglan na sa mga Batanon, doon na gyud mo influensya nila. No? Kaya kung wala mo influensya, wala gyud, wala.
magtubo ra gyud sila nga layo ra gyud gyapon simbahan mo na nga doon na ang simbahan, doon na gyud mga pamaagi nga buhaton aron nga ang mga kabatan-una nato maduol gyud ang simbahan. No? Klaro? Muna nga ako diri sa Ayungon doon na gyud ko Sunday Catechism. No nga ang tanan nga mga bata ipadala nako diri nya pag-abot sa kanang first reading anto sa human sa wali anto na sa babaw unsa man magkatikisim sila dito no madomingo unya libre sila snacks pa-enjoy pud mga bata mo na nga every Sunday makuan gyud sila mangadto gyud malingaw man sila kay naabo sila para bata gyud katikisim pero pag abot sa bata nga makakalawat na dili na nako adto babaw. Ako na pong i-train na po na musimba na din sila. Pero ang ilang snacks, padayon pa. Padayon paghihapon ng ilang snacks kay apil pa man sa ilahang training. Apil pa man sa ilang training ang kanang pagsimba na. Kay second stage naman. Na pag humanog misa, kaista ko gihapon ang mga bata nga ni-apil sa Sunday school. No? Katong mga tuwa pa, katong mga dili pa makakalawat o katong makakalawat na. No? Bino, salamat sa inyong pagpaminaw diri sa atong istasyon sa DWC bisan tuod og medyo hinay og jutay ang sounds kay nalimot man noong kog butang sa kining kining microphone dugay man akong nabutang so muna nga medyo hinay ang sounds pero kusog-kusog na ron kay ako namang nabantayan nga wala din ako mabutang duol nako ang microphone. Pero madungog raman gyapon pero hinay-hinay gamay pero sa sunod dili na nako malimtan nga kinahanglan gyud nga na ang microphone sa okay na. So daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.